Kapino sa kagatos ka mga kabataan ug mga ginikanan ang napanalanginan. Human gipangapod-apod ang mga tsinelas gikan sa Adventist Motorcycle Ministry. 44 ka mga riders gikan sa mga nagkalain-laing dapit sa Mindanao sama sa Western Mindanao, Cagayan de Oro, Iligan, Hinguog ug Singdangan ang naghiusa alang sa mao nga katuyuan. This group, Adventist Motorcycle Ministry, is an international group and recognized by the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ug ang slogan ani sa ato ang kaning club, where every ride is a mission. Ang ato ang mission ani mao ang pagdala og kaning good tidings, nganing ginahanglan usab sa gugma pinaagi sa paghatag, pag-share usab sa ato ang mga pagkaon, tsinelas, o labi na sa ato usab nga panahon sa paghatag kanila sa pagtudlo mahitungod sa Ginoo, awit nga makapasalamat sa Ginoo. So dako kay mong pagpasalamat sa maabi-abihon gayud nga kaning paghigugma sa atong mga kaigsunan sa atong mga pastors, Pastor Junel Peren, Pastor Macnim Saramusing, o sa ato usab nga mga elder dinhi, mga members sa ato nga church. Daghan kayong salamat nga nahimo nga nagmalampuson ang ato ang mission karong adlaw. God bless kanatong tanan mga kaigsunan. Kining usa ka pare sa tsinelas adunay dakong kabag-uhan alang sa mga kabataan sa barangay Lawan-Lawan. Gikan dinhi sa Regional Office of the Seventh-day Adventist Church in Caraga Region ug sa Adventist Media Caraga, kini si Jun Jason Roaza alang sa MIZPA Live News and Commentary. Back to studio.